Hi guys. Ngayon pala guys, meron tayong pupuntahan guys. Tawag dito guys, swap meet or flea market guys. Para siyang malaki na yard sale guys. Kasama ko ngayon guys si Mel, yung kasamahan ko dati nag-hike guys. Pero nandun na siya ngayon. Doon lang kami magkita guys. Let's go guys. Hi guys, welcome to my channel. Hi guys, nandito na pala ako ngayon sa swap meet guys. Samahan niyo ako sa loob guys. Pakita ko sa inyo guys kung ano yung swap meet or flea market guys. Let's go guys. May mga brand new guys, meron ding mga second hand guys. Kunti lang yung guys, mga vendors guys. Nahanap ko pa yung guys, si Mel. Yung kasamahan ko dati sa guys, sa Klein.
May mga second hand din guys. Second hand, may mga brand new. Latigo guys. Ito yung sa Sockmate guys, ito yung guys. Pero konti lang sila ngayon guys. Guys, nandun na guys. Nandun si Mel guys. Yun guys oh, yan guys oh. Ito yun siya guys oh. Sa climb. Yan guys, si Mel guys. Pakawin siguro ni ano guys, ni Bro Mel itong mga tinda dito guys.
Sorted guys. $1 each. Shoutout dyan sa mga kaibigan natin dyan sa Davao. Ito yung ano, swap meet or flea market. Parang garage sale na malaki na area. May mga brand new, tapos meron ding mga second hand. Guys, oh, Bro Mel guys. Shout out Bobel. Shout out to Takadabaw, mga Bisaya na. Birahi. Guys, tapos na kami guys. Inubos na ni Bro Mel yung tinda guys. Paninda guys, ano guys, mga vendors guys. Ako dito nakapark. Ikaw, nakapark. Guys, nandito na ako sa parking lot guys. Pauwi na ako guys.
inakyat namin noon guys. Ayos nila yung kalsada guys. Dito lang tayo, iwas tayo sa traffic. sa aming bahay, guys. Guys, nakarating ako sa bahay, guys. Thank you for watching, guys.